ka BHW sa among barangay o sa among ug ang among lungsod nagpahigayon og orientation on disaster response through the support of IEC activity with provision of communication and public address review. Disaster plan for protect the high risk AC device like TV sound system, TV monitoring with Wi-Fi, emergency light, radio, professional communication. Sa laptop guys, kaming tanan gihatagan og radyo nga professional usag-usa aron dili madugay ang ingon dili nga mag load pa dili sama sa mga cellphone nga makinahanglan pag-load ilabi na sa panahon sa kalamidad wide signal. Ang mga radyo nga among nadawat adunay 16 ka channel sigon usab sa gipasabot makakuha pod kini sa gilayon nga 5 kilometros ang masagap niini gitudlon usab kami unsay dugang buhaton sa amo ang radio. Gi-review ang mga plano sa barangay, submit plan to good to 3 years ug ang matag barangay aduna gayoy hazard map. Ang among lungsod guys adunay 3 ka dagkong barangay ug usa na niini ang among barangay. Ang among barangay posibleng nag-ungaw sa kadaot, flooding, storm surge of tsunami. Ngano man kuyaw man ang kadaot sa among barangay. Sa flooding guys, duol mi og suba. River channel kay panangatan kusog og dagkong suba, hadlok og daghang maanod panahon sa dakong ulan. Way siguro guys, moawas-awas ang tubig og mulatas ngadto sa merkado. Moingon ko og kuyaw pod sa storm surge kay ang among barangay nag-atubang man guys sa dagat, open sea og delikado sa mga butang pangdagat o mga kabayanan. Kuyaw usad sa tsunami, may posibilidad nga kuyaw kay ang PBOX sa probinsya miingon nga dunay mga 4 ka fault line, 2 sa kayutaan og 2 pod sa kadagatan. Og nakita kini sa tuig 2013 kadtong dakong linog sa tibuok probinsya. Og sa south nga parte sa among probinsya adunay fault line. Ila usab nga nakita 3 ka lugar dili lang nako panghinganlan guys. Pananglit pod guys kung adunay namoy matikdan nga linog ilabi na sa gabi ang atong hunahuna mao ang safety nga lugar ug kadtong giingon sa barangay nga evacuation center dili na ta maghulat og mga abiso kung mahimo kay tungod raman pod ni sa atong kaayuhan dili ta gahi og ulo kung dunay mga kabataan. Balik ta guys, mag-community early vis buhato namo kauban ang among barangay official. Rekolida gamit ang among bunggo sa barangay or magtinabangay by purok designation or personal visitation house to where for the evacuation or posting media preparedness awareness typhoons. So guys, dako namong garbo kay og sa paningkamot sa among halangdong mayor, dili lang nako nganlan kinsaning mayor guys, kay kasabon niya ko ara ba ko mananghid nga i-vlog ning maong programa, mao nga wala gyud nako hinganli og i-mention ang ilang mga ngalan. Pero kining tanan nga mga butang guys nga gihatag namo dako kining tabang sa among pagka-frontliner sa barangay o pinaagi sa DSWD Kalahi. Sila ang nagpahigayon sa among head DSWD Kalahi sa mga engineer o sa mga staff. God bless kaninyo.
sa among barangay captain kagawad HW Tanod, sa among bala og sa among water works og sa among messenger. Gitagaan ming tanan og certificate of appreciation usag-usa sa DSWD. Kanatong tanan, mahalo nato ang atong kaugalingon ingon man ang kinaihan sa atong ug dili nato pasipad-an ang kinaihan maningil gayod sa mga taong